Okay, dili gabay na magkaiklato mga ba si Barangay Captain Christy May Kadyo ato makauban labot sa kining problema no sa basura labi na sa kay nga gimad naman diri ang Labo River o usas mga kaliguanan gyud sa mga katawhan labi na diri sa Ozamis and wala gyud problema kini nga basura nga ibilin po no nila sa mga ligo o ato kuha sa pagtibaya si Kapitan Cap mayo adlaw. So may adlaw sa tanan ug sa tanang naminaw sa DD og ni Sir Killian na diri karon sa kauban. So may buntag sa tanan nga naa nagpaminaw karon og dagtan-aw. So ang amuha lang nagpahimangno mi bahin sa basura nga dili na gyud maagwanta. Nga halos na lang pud mi magkada semana kuha sa ilahang mga nangabilin diri sa amuang Labo River. Kay noon kani amuang Labo River wala jud ni siya pulta. Usa gyud ni siya nga free. Free gyud ka nga magsalom-salom diha limpyo unta na siya nga tubig. Nadayon karon ang mga basura gipambilin lang naa sa suba, naa sa mga daplin. So atong time mga Sunday. So nagkuan mi, nag-clean up drive. So dito na mo gipunteriya kay patig yung daghana. So then among gikuan dito nakakuha gyud mig mga upat gyud to ka pulard nga kuan basura. Cellophane lahi pud tong mga gikilo pud na mo tong ana sama ang inana mga diaper. Uy. So mga diaper tuwa dito isa pud to ka cellophane nga abot pud to mga 5 ka kilo or unom ana gyud to. So gibinlan mi ato nga mga basura. Tuwa pa mga napkin ana ba mga waste bitaw sa ato ang kanang kaugalingon ato untang ibutag proper ba nga butanganan kay dili lalim jud nga magsunod. Kay maski unsa ka kuan dira kuan gyud na siya gud nahugaw gud na sa tan-awon. So kinahanglan gyud unta nga magbaton bud sila sa kay kami diri sa bukid bisan pag ingnon mig mga bukid taga bukid nagbaton gyud ni sila kalimpyo. So sa ilang panimalay sa among mga dalan magbaton gyud na sila wa gyud mi kakita kay nga magsimig pudjot og mga cellophane kay kabalo mi kay naami kada katapusang Sunday sa bulan kuwaon na og basurero diri sa amuha o makaplasta maghatag gyud ang kanang magkuan gyud mi ang mga kuan ang mga kaning mga katawhan nakahuna-una gyud sa nga nga time ana nga adlaw maghatod gyud mi og basura so naa gyud permanenteng nagkuan gyud sila kuwaon then karon pag abot na noon nga kami na noy hatagan og mga basura usahay pagali labayan mig mga pila ka sako diri nga basura ibutang dira sa among mga kanang-kanal anang mga kaning mga saring nga imbornal. Kami mo po'y magkuha. Pudjot ka mo na po'y bagdar. Kami na po'y magkuha sinako ilabay diha. Kana bitaw tangasan, kana bitaw na patangas gikan sa suba. Patangas na ay kuan, na ay kanang imbornal. Labayan na lagtag duha ka sako. Nausahay kanang nangamatay na nga mga hayop. Yung ana ba nga lisod kaayo gyud nga kuanon kay kami gud unsa gud namo nga naglimpyo sa among barangay. Among mga tawo nakahibalo na gud sa pag-segregate. Bisan pagali nga bukid mi, nag-segregate gali mi. Naagid pud mi sakto nga kabutangan sa among mga basura. Pero matingalan lang mi once nga pag ani na diri na sa kuan nagkuan mi sa among kay kinahanglan ba gyud nga limpyo ato ang suba. Kay di ba ang gingon sa swim mo, mapasangin lang na lang ang gikan sa bukid. Mao ni nakabarad ana dito sa nakabarad dito sa syudad mao ni naka-coast og kanang flood mga baha na dayon kami gali nagkumati kinsa man koy nagdala taga syudad man gyud sa gara mo ana sa mua kay wa man mi kaila puro mga dayo ang mga anak daw mga ligo kay free free kaayo ang ilang kapagkabugnaw magpabugnaw na dayon ingon ana pud binlan pud mi so unsa ipagi karon nga gibo didyo aron nga balikayan ni nga bilin o mga basura diya. Yun sa ninyo karon no? Nasayod ta nga nag-meeting man ang barangay council. Labot din. So nagkuan mi nga naami magkuan mi og kaning ordinance pero among i-adapt ang city ordinance. So murag magkuan pud tingali mi ani og ordinance nga penalty mi. Magkuan mi kay naa na mi gikuan sa ordinance pero wala pa gyud to na pasaka gyud namo sa council. So muna among pa rin kamuton nga mabutang yun na siya kay ma-free man gud na siya wala gud sila bayad wala sila pulta ana pagsulod so paningkamutan namo ni nga pinaltihan kay dili lalim ang pagpanlimpyo kanang sig pamunit anang ilang mga basura kay okay ra og ilang isulod ka bahala kami na lang mo segregate
Basta naa na sa sulod sa among mga sako kay gabutang naman mi og So na yung mga area. basurahan na gipambutan ninyo Gabutang mig mga sako nga ana kay aron kwaon lang pud namo pag mapuno na. Pero nausa man pud na nga itapad ra man pud. Among basurahan butangan ibutang naman sa kilid ang kuan mga basura. So ibutang tang naglitson sila usa lang gipang putos-putos niya. Tuag gisulod dito di pati pagluoya pud namo. Okay, so karon wa bay usa bay ko ninyo di nakig-coordinate ba mo sa SWEMO unsay pagi aron nga kung mamultahan na yon kani sila ulo ko pinaagi lang sa city or ang SWEMO lang mag-issue og So ang SWEMO citation. gud ana sila man gud ang mo issue ana kay wala pa man gud pud mi gi kuani og citation o so ang buhaton na lang namo mo coordinate mi sa SWEMO mo kuan mi dito kung say pamaagi buhaton namo manguan mi mangay mi og idea kung saon kay isud jud kayo isud jud ang ilahang kanang gibuhat ba nga ana nga kada kuan lang nila hatan mi kay ato lang galing pila to ka Atong Domingo, daghan nga daghan na Domingo. pod Huwebes Bernes amo to pagka Semana Santa during Semana Santa. Sabado pagka Domingo anang kaon para puno kaayo among mga sako daghang kaayo ang kana lang gay mga botelya naabot nang gali og mga upat daw to ka pulard pati daghan na kaayo kay para dala nila pangdala sa kuan kay free walay kuan sa inom ana nila. So kining dia doon na ba magbantay ninyo dia no doon na ang barangay aron ba pod nga ma-aware sila or makabalo sila gawa sa signage doon na magbantay gyud ba kuha gyud taga-asa ni sila Wala gyud pud mi nagkuan, wala gyud pud mi kay noon pila ra gyud pud honorarium gyud sa among bipat. O then dili gyud pud mi ka kuan pud ana nga kuan kay pero karon nga paagi ron karon pa maagi may posibilidad nga kuan na lang kuhog bipat. Pero mo coordinate pa pud ko sa tag-iya sa area dira kay private property mangguna Private siya. siya. Okay. Kung mo nang dili pud mi ka ura-urada unsa. Ang amo na lang pag kuan na lang gyud nga na ilang attention ba nga makakuan sa nga dili mag-segregate sila sa ilang basura or ila bang dalon og balik. Kay naa man gyud pud na sag-asa nga barangay karon mao kuan man gyud nga maghatag naman gyud ta sa basura magkuan man gyud ta nga naka-segregate maghatag naman gyud ta Pagdito sa mga basura, so karon mga amuan lang gyud unta nga ilaha bitong batunan ang kalimpyo sa among barangay kay kami imang gyud wa mo gud mi nagpasagad maski gay sa uban nga barangay magkinto pa magali maglabay unsa pa diha pero mo nang ang amuan lang gud mo ani sila diri free kay sila sa ilahang pagpabugnaw aning amuang sapa sa amuang labo pero ang amuan lang gyud ang ilaha pag ang amo ra yung hangyo sa ilaha kana lang yung ilahang basura kana mo sila responsable silang basura oo ana ba nga kanang kuan pud taw sila nga dili biya pud lalim og ikaw magpudyot sa ilahang mga waste nila so labi na karon kapitado kay do na gingusgan nga sa beautification sa matag barangay di ba cleanliness na magday gingusgan sa tong mayor ND Waminal mo na nga karon pod mas nahagit mo ni no inyong gilantaw nga ang paagi nga malimpyo gyud ang barangay no ang cleanliness mapatuban na ana gyud kay mao gyud na ang gi-require gyud ni mayor nga kinahanglan jud by monthly or napagali magsuroy una kami gyud clean up drive road clearing amo gyud nang gikuan ang segregation sa basura usa gyud pud na siya nga mga requirements nga gikuan gyud anang kanang para sa cleanliness sa kuan nga kuan gyud na nga naapay price implement niya naapa na price ana pero wala mi nag-assume or wala mi kanang kanang ga-expect nga makadaog mi ana ang amo gyud mo implement lang gyud mi unsa ang mga kanang ipa kuan nga balawd or ang mga pagsugo ni mayor sa at national sa kaning city kay ngano nato taga barangay ragud ta natural unsa sila sundon jud namo unsa ang mga kuan kay ngano kanang para pampunan amo kanang gibuhat ni mayor dili si mayor mao kanang kami nga mga taga barangay mao'y maharuhay kami nga mga taga barangay mao'y makabenepisyo usa lang dan usa kalimpyo usa dan malayo ta sa sakit malayo ta sa mga dengue usa pa diha so pasalamat gyud mi ang mayor ang among mayor ang mga lideres na agyud pagpakabana sa amoa so munang kami pud isip mga lideres amo pud nang kanang tagaan o pagtagad kay ngano para man sa safety sa among mga katawhan unang manghinaot gyud nga unta dili pud milabayan og basura o kay usa gyud nga dili biya namo makaya ng panglabayan lang mi diri og bisag unsa nga mga basura dili pag segregate o nana ba so mo nang amo pud nang kuan mo amo gyud pud nang
kuan gyud ron ang kanang para pag-implement ana nga mga kuan kay para gyud nga ang among barangay bahalag dili siya makadaog basta naalimpyo naka-implement mi unsa ang mga guidelines ana wa mi nagkuan nga kadaog ana ang amo agyud ani nga limpyo na agyud ang among barangay nga wow nindot ang gimad maalimpyo kaayo na ba kuya po pag-abot na mo so limpyo lagi unta na dayon naapoy tagalain pud nga mga dayo ipambilin lang pud lang mga basura so usa may kuan namo sige na pud misunod sa ilaha. Okay, so karon kapitan no nasayod banta ka pero sa imong assurance nimo nga dili imong tiga barangay man maglabay diha no tagalaing gyud nga kuan taga mga dayo nga mga tao nga mobisita diha mga dayo jud kay ngano kada semana makakita gyud na among mga tawo mutabang pamanggay na sila nga dapit na sa ilang mga area sa ilang mga balay musilhig manguan din na sila nga malimpyo pud ang ilahang area. So nagkuan gyud na among mga tawo nga dili gyud sila gapataka og labay. Pero pag abot man gud ang amo gyud diri bahin sa mga road clearing bahin sa among mga area wala jud mi problema. Kay among mga tawo nakakuan. Ang uban gyud kana gyud dayo kay ngano dira gyud mi makuan gyud ang problema gyud namo ang dira gyud namo sa among Labo River. Kay ngano dira gyud nakita namo nga daghan gyud kayong mingkuaonon nga mga basura. O dayon wa man mi kailag kinsa nanganha. Wa man mi kailag kinsa ng mga tawhana kay puro na nga ka sidecar, motor, mga kanang mga service ba. Daghan kaayo ato pag galing Saturday ug Sunday. Di halos naman kay dili ka parking ang uban mga sakyanan. Kay gahuot gyud kaayo dira. Murag gyud og festa eh. Oh, mo lagi. Ang amo lang pud unta gyud. Hangyo lagi unta nga. Dila lang unta pong dalhon ba ka ilang mga basura. Kay balo sila mo kuan ba nga. Dila dili kani limpyo na ni diri. Kay naglimpyo ba mi nang Sunday. Anang anang buntag mga alas 7:30 na human mi og panlimpyo. O pagka aning suroy ko pagkahapon. balik na po Mga alas 4 ko ni suroy. Wa na parte na pong pudaghana, puno Nalisod kayo karon na pong mag Sunday na pong mi mag road clearing kay tungod ay kanang mag clean up drive. Dito na pong mi puntarya ani. Kay para na pong makuha to namo kay pati na yung daghana. Daghana kayong mga gatapok-tapok nga mga mas kanabitang mga paper plate, mga unsa di kanabitang ilang mga kinanan. Tuag yun dito. Tuag pag sa tunga-tunga suba at tuuno na po ito namo. okay so mas maayo pero ang inyo karon nagko-coordinate no sa suwemo no aron nga kung kinsa tong gahig yung ulo mapinaltihan o mauna Mao lagi ang amo pong kakuanan kay may tautag naingalan kay ma-trace na to. Nakaning ra nga biyaan lang then wala po mi kakuan og kinsa to. So wala gid mi igo na gid mi magsunod. pero karon nga paagi ron usa naman dunay logbook ba ka ano may bawon ninyo kinsa na nanganha diha Maana na lang gyud among buhaton kay para na lang gyud nga matrace namo og kinsa. Pero mo lagi ug wa po kay ebidensya pamanggod gihapon. Pagka ebidensya nga imo iyahan na ug walay mo angkon problema kay gihapon ka. pero diha na Pero siguro makakuha na gyud noon nga og kuan kanang apuro nang ipasuroy akong bipat para na lang gyud matrace namo na diha. Kay para na lang gyud pud sa safety kay ngano pag abot og mukusog na ng tubig punta gyud na sa syudad. Punta gyud na sa syudad ang basura. Dili kami mo ay makuan ana, dili kanang apektuhan. Kun dili ang ato ang kanang usamis. pero kapitan nahisgutan ba ninyo sa inyo mga barangay kapitan about sa basura kay murag dili lang man siguro ikaw may nagreklamo about sa basura kana bota kay glabay ba ipambilin na sila mga barangay hisgutan ba ninyo di siya Ug gikuan na siya mo lagi pod ang kuan lagi pod kung kinsay kuan ikaw na lang gyud ang kanang murag responsable nga mukuha Diya na sa lang imong gyud barangay na. sa imong barangay kay wala man kay matis may lang parihatong buhat sa kinuman nga naay parcel nga nakita dito nga ngalan may Ebidensya. posibilidad nga mo to ebidensya mo siya mapasaka ang kaso na karon kami binlan lang mi dito og pack lunch Jollibee McDo kinsa man amo nga tuon mo sa Jollibee dili mo pud tingali kay daghan mang mga kanang kuan niya customer ana. So mo na lisod ka ayo pero sige na lang amo lang gyud ani magbantay na lang mi or sa kuno ano ani hangyo lang po hangyo ninyo na lang gyud. sa mga mobisita no Tinuo kana lang gyud amo ang amo ra gyud ang amo sa kanang mga katauhan sa usamis or dapita nga madungog nga kanang Labo River na mo sa Barangay Gimad boundary sa Kinoma Norte. So manginaot lang gyud mi nga kay balo lang gyud ta magpakabana sa atong basura nga ato lang pung kuanon nga
ug madala nato dala atong dalon o dili na ami gibutang dito, pwede dito ibutang sa atong mga sako dito nga gipamutang namo para kami na lang mukuha. Para pero dili lang magpasag-pasag kay daghan man jud kaayo namong nakita nga gaundok-undok lang isig kilid-kilid. So manginaot lang jud mi nga unta kung mudayo mo sa among barangay ay lang jud mi binli og basura. Ay lang jud mi kanang hatagi og problema nga mamunit pa mi sa inyong maski sa inyong personal waste. O manginaot lang jud mi nga kay balo lang jud ta mo kuan unsa ang atong kalimpyo. Kung unsa ta kalimpyo sa atong balay, atong dili nato kuanon pod nga pag-abot nato sa ato ang ahata punta ato pong ingon anaon nga ato ang kuanon ba ampingan nato kay sa kanan man sa kalikasan man na di ba so ato lang gyud kuanon nga nindot pud ang ato ang giadtuan nga dili pud tama sawayan so mao lang gyud ako panghimangno nga unta kung kinsay man dayo sa among barangay ay naot lang gyud mi mapakabana gyud sa basura. Kana lang gyud no. Kay ang barangay Gimad naman diri ang Labo River no. Mo nang bugnaw kayo no. Labi na karon init kay panahon. Lami kay laag og kana iligo no sa Labo River. Ang ila namang dili na sila kanang simple na kayo ng mga shampoo di ba? Dili sila patakag labay sa kanang cellophane la sa sabon. Pero usay ko kay naapoy uban dira pud man laba. Okay, karon mga hinay man jud ang mga tubig. So manginaot lang pud mi kanang mga kuan sa Zonrox, mga sabon kaning mga kuan sa mga Ariel or sa mga nana, mga sabon sa mga powder. Kuan lang pud nila. Usa pud kanang mga diaper kay nasulod sa ilang mga anak kay isa sa ilahang usa sa kuan bitaw din ang diaper ibili lang pud og hadapitan nila ka sila nakalaba. So manginaot lang jud mi nga ila lang pud ng pangdalon or ila bang isulod sa amo ang kanang segregate pud nga kanang basurahan. So manginaot lang gyud mi kana ra gyud kay free ra gyud kay na dira wala gyud pulta kay uban sa ang istorya pagali nako na dunggan na agay uban nga mga barangay nga naingon ana nga kay kami pag naog gani mo sa motor pwede na din ka makaligo. Kay duol ra gyud kay siya sa dalan sa tulay. Ang uban gani nga barangay wa na nagkuan kuno na ay uban nga nagkanang nangulikta ang ilang private bitaw nga property o makasulod ka dito nga nagpulta 30 or na dira free ra jud kaayo kay amo ra jud nagikuan ampingan lang jud pod kay once og magkuna pati biyang laina pag abot na noon og magkanang magkinahanglan na tag tubig kay butan ni hunong na wala na ang mga tubod pwede ba na ni mudra makuan og panghugas og plato or sa kuan na pwede ba nimo mahakot kay kami diri once nga wala na mi tubig kay karon nagkainit na gyud ayo dito biya mi magkuha og para lawg sa baboy lawg sa diha kanang panghugas og plato yun na ipangkaligo sa mga anak ng mga eskwela dira magkuha mi naugbutangan mig mga basura dati nang laina mo nang amo gyud pong gipanguha gyud amo gyud pong gipang kolekta kay gipanguhan kay kung saan man namo pagkuan ana og pati natong laina didto hugaw na kaayo. So, you mentioned, Kapitano, about sa tubig, no? Musta ko sa man nimo dire kay uban nga barangay medyo nagreklamo na sila kay kuan na gyud among tubig gyud dire wa na gyud kuan na gyud siya kanang di na gyud kaabot dire sa sentro pero naami flowing dire nga gibuhat dire sa ubos katong trabaho sa una ni Konsehal Roland sa una former at nagkuan mi among tubuhan siya gipakuan na mo gahat siya gusto mo gawas so karon naa jud mi flowing nga gibutang diri sa ubos ubos sa purok uno nga waiting shade so naa dira ang amo ang kuan so maghakot halos kay ubang mga barangay mga kaanak ida mga Kinoma Norte Ginggona kay uban nga mulabay gali diri magdala na lagalon kay muhapit dira kay flowing wala man siya kuan nagsigira man gyud sa sirit so kuan kanang ang amo lang gyud nga ampingan pod napoy usay pud na ba nga dira pod kanang naapoy mo dayo pero wala na mo nagipalabhan namo kay amuan na lang gyud para magsalod na lang para inom kay kuan nindot man gyud pud siya nga tubig mainom gyud siya kuan gyud siya nga bugnaw kay siya nga pagka kuanen ang amo apod kani sa amo ang tubig diri sa source gyud namo pati gyud na wa na mo hinay na kaayo hinay na ang tubod. So naginay siya ra gyud ang nakalahutay. So mo nang amo ra bitaw ng ampingan kay bahalag maghakot mi para sa imno non dool ra. Kay sa una man gud dito biya pud mi taon sa suba. Pero pag imno non mangita kita mi ato ba bagakay ato ba layo na kaayo. Den ang uban ug aha man kaguho ang tubig nga gikan sa amo ang tubod. Mura pud tuy among kanang sana gukod-gukuron ug aha dapita mo lusot.
So karon pasalamat mi dara nga anay source nga ning abot na mo dira nga nakapagawas mi. So mo na po mo ang giatiman karon. Okay. Salamat kay. Pahimusta na lang po namo ang higayon kapitan no, na hinabi ka namo. By the way, karon nga tuiga, kumusta man ang inyong mga projects diri sa barangay? Ano sa amo ang barangay, mapasalamaton kay mi sa among halagdon nga mayor, sa among Mayor Attorney Andy Waminal, Congressman Ando Waminal, o atong governor, ato ang pinalangga nga the working governor Henry Waminal nga kanang gihatagan jud mi og mga kanang pang pagtagad no kabi na sa among mayor sa among ni Kong Ando nga gitagaan mi og office o karon ang kuan so for kuan pa man ni phase 2 so naay phase 2 nga kanang gihatag niya ani nga sa 2023 ni nga budget so mao ni karon amo ang barangay office so na nasa diri likod. nasa likod dayon kuan kani ubos is kanang eskwelahan sa daycare. So mo na among kuan kay tungod lagi in taon sa wala po donation. So mo na pero naa na mi completion pohon, mo abot na ni pohon ang completion kay gibudgetan man ni mayor. So mahuman-human na ni pohon. O among kuan. So naa mi 3 million ni ang budget ani sa phase 2. Phase 2 nga project. Dayon naapoy kaning sa karsada. Gikuanan po ni Kong Ando kaning diri sa among sentro nga bahin kay gamay man to nga karsada so nabudgetan po ni diri pero dili ko ka kuan sa pila ang kanang budget ani so iya gyud mi kuan na abot to diri na kuan na gyud ni dako-dako na amo ang area among doon na kuan na so mapasalamaton kay mi sa tanan or labi na pod sa amo ang governor nga naagid iyang paghatag sa mga pud og mga budget labi na mga kanang cultural activities so iagid pud ming gihatagan og budget para anang kaning para unsay mga kalihukan sa barangay na ami kanang gamit among mayor iagid pud mi kami kay usa gid pud mi nga ang among budget karon ning kuan gyud ning ubos jud. So na negative pag gyud gali mi sa MOE. Pero usa gyud nakatabang namo ang 500,000 nga gihatag ni Mayor Hindi. So mo nang mapasalamaton jud kay mi sa among mga lideres nga naa gyud ang ilang pagpangga, naa gyud ang ilang pagpakabana na among mga katawhan sa Barangay Gimad nga mahatagan mi og kanang budget, matagaan mi og projects nga kanang wala na mo handuma. Kay usab ya pud mi nga wala po nakasunod sa unsa nga mga protocol. Pero naagya po ng ilang pagpangga sa mua. So mapasalamaton kay mi sa tulo ka mga lideres nga wala jud mi nila pakyasa, wala mi nila paghatag sa amo nga unsay makamaayo sa barangay o sa mga katawhan. So mapasalamaton kay mi nilang tulo kay kanang naghatag jud sila og kanang batang sana pagmahal sa mua. Sana lang. So, how about sa peace and order sa Kausig Kalinaw sa barangay nimo? No, sa amo ang peace and order, okay raman ang kuan sa peace and order. Wala man pud mi mga kuan pud nga bahin anang mga kaning sa about sa kaniadto no sa insurgency Karon wala na pud in town sa kaloy sa Ginoo, wala na pud in town kay dili biya pud tulalim, no. Kato wala nang gid pud noon kay guwan sa may bawat makuan mo coordinate man gyud ng mga TNIB diri sa mua. Pero kaloy sa Ginoo 2000 ay tabo man to 2020 2019 na to. So hangtod karon kaloy sa Ginoo peaceful naman ang Gimad. So wala naman pud pero dili pud mi pataka sa pagpasulod dito sa bukid nga bahin kay basin wa ta kahibalo, no. Para sa safety lang pod mo nang gibawalan sa pug ato didto kay kung once nga mosulod kay mi dito magkuan sa among tubig manangit sa pud mi sa TNIB kay naka-monitor man gud sila dira. So mo kinahanglan lang gid pud mi coordinate lang pud nila. Ug once pud sa mga kuan diri wala kaloy sa Ginoo wala man pud peaceful pud ang Gimad. Pero wa bay mga kanang residente sa Gimad no nga kanang ora og na-involve sa walhong grupo. Sa kaloy sa wala pang pud in town, wala gid pud noon nagkuan akong mga katawhan kay balog gid pud sila nga
lisod kaayo. Lisod kaayo ug makasulod ingon ana. Mo na gay ako yung hangyo sa mga tao na ko di sa barangay Gimad nga dili lang gyud magpatuo or kanang sana kay dili man good sana dili ilalim once nga imong pamilya imong i-sacrifice nga ikaw magkuyog dito din imong pamilya unsa diri. So ang atoan lang gyud nga magtinabangay lang gyud once nga naana ug patag naa manghinaot lang gyud ta nga ang atong mga tawo magpakabana gyud sila kay usa gyud daan mo kadaot sa ato ang usadaan atong pamilya. Atong pamilya nga dili gyud unta nato ibaylo. Kay nga na para lang man gyud na sa murag murag nga anak kung sulod ana wala na gipakabana sa iyang pamilya. Pero wala man ka diri sa Wala na kalay sa Ginoo kay murag akong nakuan sa sinati mong good ones nga nakasulod mi seminar sa Ilka. Murag ang kuan man gud ana purpose ana murag lisod kaayo kay wala na kay pakabana sa imuhang pamilya ana. So ana lang. Okay, so salamat kayo labot dira kapitan and siguro no again no sa imong hangyo no katong labot sa paghatag yun og may mo responsable no sa pagbisita diri sa inyong barangay labi na sila mga basura to mga ligo kini nga bayna. Go ahead kapitan. So amo lang hangyo bahin sa among Labo River nga atong ampingan nga gihatag sa kinaiyahan nga unta kita magpakabana sa ato ang mga basura ug kinsa man ang makaganahan mo dayo sa among barangay kay usa man gyud pud siya nga walay entrance dayon maayo pud ang inyong pagkaligo or sa diya presko. So free kay na siya para na wala mi kuan ana dira sa amo ang Labo River ang amo lang gyud nga hatagan nato og kanang pagtagad nga ang atong mga basura ato ang dalon or ibutang sa sakto nga butanganan dayon ang ato ang ampingan lang gyud nato ang amo agyong hangyo nga ampingan kay dili gyud pud lalim nga magsige pud mi og kanang kuha sa inyong mga basura kada semana. So manghinaot lang gyud mi nga kanang naamoy kanang kaikog or naamoy kasakit sa amo nga barangay isip nga modayo mo manghinaot lang gyud mi nga inyohang masinati or masulod sa inyong kasing-kasing ang og sa inyong mga hunahuna nga ay last week og kamo mo ana sa inyong kami mo ana sa inyong barangay ug maglabay-labay mi og basura ikalipay ba ninyo. So ang ako alam magtinabangay lang ta para sa kalinisan or gingon nga kalinisan ng bagong Pilipinas, di ba? So mo lang gyud ang nga ang among barangay kuan gyud mi nag-implement gyud mi sa para sa kalinisan ng barangay. So manghinaot lang pud mi nga kamo nga mga dayo magbaton pud mo og kalimpyo kay para man pud ni natong mga katawhan. So salamat kaayo sa inyong Okay, so salamat kayo si Kapitan Christy May Perez Canyo ato na kauban diri sa barangay Gimad. Kauban ako si WD45 Dudong Bargabed.